Hope Channel is sponsored by the World's Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Kini ang leksyon numero 10. Tulo na lang ka leksyon og mahumana ang unang kwarter sa 2014 pagkapaspas ang igayon midagan mga kaigsunan. Leksyon numero 10 mo kini ang discipling the nations. Paghimog tinun-an sa mga nasod. Dili lang kay usa ka nasod kundi ang tanan nga mga kanasuran nga inline kini. Uyon kini sa gipahayag ni Ginoong Kristo sa wala pa siya mikayap ngadto sa langit. Kanang giingon niya din sa Matthew 28 versikulo 19 ug 20 nga pagwali kamo, lumakaw kamo o magwali, dalhan ninyo ang mensahe, pagpanudlo, pagpabautismo ug magauban ako kaninyo hangtod sa tanang kapanhonan. Ato kining tunan karon ni gala apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa kapag-ampo. Amahan nga lingid nun, salamat nga kami makatuon sa mga pulong discipling the nations. Ang paghimog tinunan sa tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan. Dalaygon ikaw karon og sa walay katapusan. Salamat sa imong paghatag kanamog sa labutan sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Gikan sa buhatan sa South Philippine Conference ang Hope Channel Philippines Mindanao. Maghatod kaninyo sa among pagpangumusta, pagtimbaya. Doon na po tayo programa pagtimbaya, hapit na kana. Panimbaya sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo nga gahatag siya mga pamaagi nga madugangan ang mga programa dinhi. Og salamat sa inyong mga pag-ampo, salamat sa inyong mga suporta, sa inyong mga material, financial nga mga suporta. Gikinahanglan ining nagkadako nga hagit, labi na gyud. Kay doon na kita'y hagit sa paghimog tinunan sa tanan nga mga kanasuran. Mahimo ka mga kaigsunan kini nga buluhaton, mahimo ka na. Tungod kay ang Ginoo mao ang atong gisaligan og siyang tuburan sa tanan nga mga panalangin, mahimo ang tanan pinaagi ni Ginoong Kristo. Ang memory verse makita sa Isaiah 56:7 nagaingon, bisan pa sila akong dadon ngadto sa akong bukid nga balaan ug himuon ko sila nga mga malipayon sa akong balay nga alampuanan. Ang ilang mga halad nga sinunog ug ang ilang mga halad pagadawaton ko sa ibabaw sa akong halaran. Kaya ang akong balay, pagatawgon nga usa ka balay nga alampuanan alang sa tanang katawhan. Higala adunay kining bersikulo adunay pagka-prophetic. Duna siya gitawag pagka-assuring. Duna dili siya assuming, dili siya presumptuous tungod kay ang nagsulti nini mao ang mga pulo, ang naghatag nini mao ang pulong nga gipaigo ngadto ni Isaias. Apan kini nga mga pulong mao ang mga pulong gikan sa tong Ginoo. Nga ang iyang balay pagatawgon niya alampuanan alang sa tanan nga mga katawhan. Wala di usa ka pundok sa tinuhuan, wala di sunod ikaduha nga pundok sa tinuhuan, wala di paborito nga pundok sa reliyon nga matawag nato nga maulang ang mahimo makasulod niining balay nga alampuanan. O kung atong padakon mao kini ang gingharian sa Dios. Wala di ay pinasahi nga mga tao nga matawag nato mao lang gyud. Exclusivism. Wala sa Ginoo nga terminolohiya ang gitawag nga amo rani, dili kini
ija-ija, aho-aho ang kaluwasan, alang sa tanang mga rasa, alang sa tanan mga pundok, busa atong ihatod kini nga kamatuoran, ug atong dasigon ang tanan. Maunsa man ang iyang tinuhuan, maunsa man ang iyang background, walay sa iluhan sa mensahe sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo alang kanatong tanan. Bisan ang pangunahuna nga si Ginoong Hesukristo adunay gipaboran nga pundok. Ang kamatuoran mao nga ang kaluwasan para sa Hudyo o para sa tanan. Ato lang isgutan ang Hudyo. Tug kay dili nato malilong nga naglimin sa mga hunahuna sa mga katawhan sa panahon ni Ginoong Kristo bisan pa man sa karaang tugon nga dunay gitawag nga pundok sa mga katawhan, gitawag og Israel nga mao kini ang mga Hudyo sa kapanahonan ni Ginoong Kristo. Hebrohanon, Hudyo, taga Juda, taga Israel. Nga kung magisgot kani kag Israelinhon, magisgot kag Hebrohanon, matawag nato din mga katawhan sa Ginoo. Doon na day i-attach nga pulong, mga katawhan sa Ginoo sa Israel. Apan higala, kini nga pinulungan, gibungkag na kini. Di na sa bago nga tugon, sa diya nga si Pablo nagaingon. Di na sa Galatians, wala na'y Hudyo, wala na'y Grisyanhon, walay lalaki, walay babay. Apan kini nga atong leksyon karon, wala lang kini gahisgot sa rasa sa mga tao, kundi gahisgot kini sa tanan nga mga klasik. Tungod kay ang Hebrohanon o Grisyanhon, aduna siya kaugalingon nga definition ni adtong ilang kapanahonan. Apan ang atong definition karon mga kaigsunan, wala gyoy usa ka tawo nga exclusive ang iya nakakaangkon siya franchise, kanang pulong franchise nga lisensyado siya nga makaadto sa langit. Dili malukat ang lisensya para langit igsoon. Kundili si Ginoong Kristo mao ang puhunan niini o nagahatag niini capital investment pinaagi sa iyang kaugalingon nga bugtong anak si Ginoong Kristo, mao lamang ang nagahatag kanato kalawasan. Pinadayag 14:6 adunay gingon, nagsulti kini, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa tiliwala sa kalangitan, og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron ni mantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Kini nga bersikulo naghatag na sab kanato og pagpahibalo, dugang nga pahibalo nga ang mensahe gipakayab o gihatod ngadto, gidala. Walay katapusang maayong balita gidala, gimantala ngadto sa nanagpuyo sa yuta, sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Chinese, Koreans, Indians, tanang klase sa rasa sa mga katawhan, walay labyan sa mensahe sa Ginoo higala. Madali ka kini nga mensahe. Dunay daghang mga pangunahuna daw imposible man kana Pastor Paulo. Sa atong naobserbaran nga dagan, ibutang nato ang Seventh-day Adventist nga grupo magamensahe, magdala og 40,000 kada tuig ngadto sa tiilan sa Ginoo dinhi lamang sa tibuok sa Mindanao. Butan nato sa tibuok Pilipinas 100,000 ka mga Pilipinos. Apil na siguro niya na uban nga mga rasa madala ngadto sa tiilan sa Ginoo. Ibutan nato ang ubang reliyon, iapil na nato ang ilang evangelism. Iapil nato ang tibuok Kristyanismo. Kumusta man ang dagan sa Kristyanismo karon? Ihapon nimo ang numero sa mga Kristiyano. Ibangga nimo sa mga dili Kristiyano. Unsa imong mahuna-huna igsoon? Unsa man ang mga dili Kristiyano? Daghan kayo. Buddhism, Shintoism, Hinduism, unsa pang ubang reliyon nga dili Christians, kamo na sayod ni ana. Pero pangutan-ag pila ang ilang numero karon. Ikumparar nimo sa numero sa tanang Kristiyano. Tanang Kristiyano sa tibuok kalibutan.
Gahisgot ako og Christian religion. Higala, daw tabunan ang atong pangunahuna sa pulong imposible. Imposible kini may tabo. Pero, ang atong leksyon karon kaingon, go forward, advance, onward. Kini nga mga pulong balik-baliko na to, basta go lang yun. Forward lang yun. Advance lang yun. Onward lang yun. Walay retreat. Walay surrender. Ang buluhaton sa Ginoo, wala kini pulong nga atras. Kung ang Ginoo nagahimo og usa ka salakyan sa kaluwasan, nga sakyan sa tanan nga mga Kristohanon og iya mga katawhan, kini nga sakyanan, walay atras. Walay kambyada nga paatras. Higala mao kana ang atong hagit. Aron nga mahimong tinunan ang tanan nga mga kanasuran, sakay kita sa bandwagon nga ang kambyada maorang yun ang abante, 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 abante. O kung ato ka ng dawaton higala, dunay kadaugan tungod kay ang nagsulti nga abante, naghimo usab og kusog, puwersa nga kita makahimo sa hagit sa atong pagkamatinuhon. Ang atong bantayan nga pulong mao ang padayon sa unahan. Padayon og padayon. Ang mga manulunda sa Dios mag-una og mag-uban kanato. Ang atong lulan alang sa tanang dapit, dili nato mahunong hangtod ang tanan mahayagan sa himaya ni Ginoong Kristo. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 6, pahina 28 ug 29. Ang kaluwasan wala gitanom diha sa imong kaliwat. Walay dugo o tawhanong koneksyon ang maghimo kanimo nga mas maluwas kaysa uban. May nga kining mga grupuha sa mga tao, mao ni angay maluwas. Dili pwede igsoon. Walay genes, walay genetic composition ang gipaboran sa Ginoo. Dili to mga tag-as og ilong lamang. Dili ang mga flat og ilong lamang. Dili ang mga kulot lamang. Dili ang mga straight lamang. Kundili ang tanan. Mao kini ang suhito sa kaluwasan sa Dios. Matag usa kinahanglan mga tubang sa hukmanan sa Dios. Ang tibuok kalibutan kinahanglan mahibalo niini. Ingon nga mga Kristohanon, aduna kitay bintaha ikumpara sa ubang nasod. Ang Asia, adunay daghang mga nasod na sakop niini, apan ang Pilipinas mao lamang ang naila o giila nga Kristohanong nasod. Unsa may diferensya kanato og kanila? Higala, kung magiskot kita kaluwasan, matawag nato nga makaingon kita nga Kristiyano mas pabor kay duol sa Ginoo, nakaila na og Ginoo. Apan bisan pa kana nga bintaha tungod kay ikaw nakaila na sa Ginoo, dili pa gyud nimo mapunduhan og di pa gyud nimo masiguro nga ikaw mao na gyud ang makasulod ngadto sa gingirian sa Dios. Tungod kay nahitabo kana sa mga katawan sa Ginoo. Ang Israel gihatagan og kahigayunan nga maoy makapanununod sa saad, apan ilang giabusaran, napakya sila. Daghan ang mga katarungan og kana atong hisgutan dinhi sa atong pagtuon. Ang ugat og bunga sa Ebanghelyo mao si Ginoong Hesukristo. Siya ang angay nga handumon sa matag usa alang sa kaluwasan. Si Ginoong Hesukristo lamang higala. Lucas 12:20 ngadto sa 32 sa ingon, og dihay pipila ka mga Kristiyanhon sa mga nanungas aron sa pagsimba dito sa fiesta. Kini sila miduol kang Filipi nga taga Betsaida sa Galilea, og siya ilang gihangyo nga nag-ingon, Senyor, makikita unta kami kang Hesus. Og dihay pipila ka mga Kristiyanhon nga mga nanungas aron sa pagsimba dito sa pista. Kay kini sila miduol kang Filipi. Og si Filipi miadto og iyang gisuginlan si Andres. Og si Andres miadto kang Filipi og iyang gisuginlan si Hesus. Og si Hesus mitubag kanila ang takna nahiabot na nga pagahimayaon na ang anak sa tao.
Imagine dunay mga tawo nga Kristiyanon nga miduol sa atong Ginoo. Padayon natong pagbasa versikulo 24. Sa pagkatinood magaingon ako kaninyo nga ang usa ka lugas trigo kinahanglan mahulog sa yuta ug mamatay. Kay kun dili man nan magapabilin kini nga mag-inusara apan kun kini mamatay nan mamunga kinigdaghan. Ang mahigugma sa iyang kinabuhi mawad-an hinuon ini apan ang magadumot sa iyang kinabuhi niining kalibutana magapatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Kung kinsa amo alagad kanako kinahanglan magasunod siya kanako ug diin gani ako ang akong alagad ato usab didto. Kung kinsa ang moalagad kanako ang amahan magapasidungog kaniya ug karon naguol ang akong kalag ug unsa may akong giingon moingon ba ako amahan luwas sa ako gikan niining taknaa dili kay alang niining maong tuyo nahiabot ako niining taknaa. Amahan pasidunggi ang imong kaugalingon ngalan. Unya mayabot gikan sa langit ang usa ka tingog nga nag-ingon. Gipasidunggan ko na kini og pagapasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tawo nga nag-alirong nakadungog sa tingog og sila miingon nga kadto dalugdog ang uban na nag-ingon dihay manulunda ang misulti kaniya og si Jesus mitubag nga nag-ingon kining tinguga miabot tungod kaninyo dili tungod kanako. Ug karon mauna ang paghukom niining kalibutana karon palagputo na ang punuan niining kalibutana. Og sa bersikulo 32 mao kini ang ugat og bunga ug ako sa ikaisan ako gikan sa yuta magakabig sa tanang tao nganhi kanako. Si Ginoong si Kristo mga kaigsunan mao lang gyud ang atraksyon, mao lang gyud ang focus, mao lang gyud ang unod og kinatungkayan og dinha kaniya naglibot ang pulong kaluwasan og ang mga tao madani lamang tungod tungod ni Ginoong si Kristo dili sa tao nga nagadala sa mensahe, dili sa Hope Channel nga mao'y galamiton sa mensahe, kundi si Ginoong si Kristo nga atong gipatuboy mao gayud ang tinuod nga mensahe og ang mga tao nga makakita niini og ang mga tao nga makanuog niini sila muhapa og moduol kang Ginoong si Kristo. Walay kadaugan ang ebanghelyo kundi makita si Ginoong Hesus. Siya lamang ang tuyo og tumong sa makasala nga kalag. Ang Hebrehanon 12:2 nagaingon nga magatutok kang Hesus ang mag-uugmad sa atong pagtuo. Ug sa Juan 1:29 nagaingon tan-awa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Unsa may bugti sa ato pagsunod ni Ginoong Kristo higala. Alang kang Pedro iya kining kinabuhi. Alang kang Pablo iyang kinabuhi. Alang sa taga Tesalonika ilang mga salapi ug uban pa. Ang paghimog tinun-an sa tanang mga nasod adunay kantidad. Sa Pilipinas mao kini ang pagbutang og radio og television station saron masulod ang mga dili masulod sa tradisyonal nga pamaagi. Usa kini kasamad sa atong organisasyon apan mao kini ang samad nga kanunay nagpukaw kanato nga si Ginoong Kristo adunay mas labaw pa nga nahimo alang kanato. Unsa may nakaali sa atong pagatod sa mensahe sa tanan? Dunay nakaali higala. Unsa man basin ang atong pagatamili, basin ang atong dili maayo nga relasyon sa uban, basin ang atong pagadato mo'y nakababag, nakaali, kay di taganahan makihalubilo sa mga pobre. Ug basin ang atong pagkadautan, nga murag selfish na kayo ta, basin ang atong pagkamatarong, kay basin di taganahan mo atubang o mga tao nga mga dautan, nga nung ato manang Bible studyhan, nga ngayon naman na sila sa impyerno. Mauna usahay mga kaigsunan makababag, nga nung ato manang dalhon mga tawana nga mao man galisod-lisod nato dinhi sa yuta. Mao kini ang makababag og ali. Ato bang pagkamahukmanon basin mao na nakababag? O ato bang pagkakulang sa gugma basin mao na nakababag? O ang ato bang pagkamaulawon basin mao kana nakababag? Higala ang pagdawat sa mga nasod sa mensahe ug kaluwasan sa Dios, gitagna na kini nga mahitabo kayon. Gitagna na, gisiguro na kini. Sa ato pa nakita na sa Dios ang maong kadaugan. Wala kita gitagaan og hagit sa Ginoo sa pagdala sa mensahe didto apan failure di ay di day mahimo. Muna gayon nga dili man mo ipik ang atong gihimo. Igsoon ginatagana na daan ang kaluwasan. Ginatan-aw na si Ginoo nga kining mensahe nga atong gihimon go forward, advance, onward, kini
muabot ngadto sa unahan og aduna kini resulta. It is a finished business in English pa mga kaigsunan. Ang ato na lang himuon mao ang pag-apil sa kadaugan. Ato ipalista ang ato mga ngalan sa mga katawhan nga kuyog niini nga kadaugan. Ang pagwali sa pulong sa Dios walay kapakyasan. Makonberter man sila o dili, ang imo mga pulong dili mo balik sa Dios nga walay sulod. Pagkanindot ini nga pulong higala, kining buluhaton sa Ginoo maulang gyud ang mubalik nga dunay kadaugan. Sa sakto nga panahon, ang Dios pinaagi sa balang espiritu magatandog sa kasing-kasing ug ang makasala nga nasod muluhod sa tubangan sa Dios. Si Judas di siya ganahan mawali sa Ninive. Dunay 120,000 ka mga katawhan apan wala siya ganahin ini mga klase sa mga tao. Daghan ang pagsulay nga may abot kang hunas sila nga iyang gisulayan pagsupak ang mga pulong ug ang sugo sa Dios. Nakaagi siya og lunod, nakaagi siya og gikaon siya sa isda, kaagi siya gibugwak siya sa isda, apan sa diha nga gibungat na niya mga pulong, di ay ang mga taga Ninive gahulat diri sa pulong sa Dios. Daghang mga nasod karon nga makaingon ikaw, imposible kana nasura. Lutuson man gani ang mga magwawali nga Kristohanon mo ana diyan dapita. Unsa na lang ka kung atong padayonon, siguro ako na usab ang masunod mabutang sa bilangguan. Higala, ang liso sa kamatuoran gitisok, ang kahayag misidlak sa daghang mga unahuna, nagpadako sa ilang pagtuo sa Dios ug mas eksakto nga hunahuna nga nag-usab sa kinaya. Linibo ang gihatod sa kamatuoran nga anaa ni Ginoong Hesus. Ginaumol sila sa pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma nga nagahinlo sa kalag. Sumala sa Testimonies for the Church, pahina 28, volume 6 ni Ellen G. White. Ang paghimog tinun-an sa mga nasod magsugod nining pulunga og pangutana, kinsa ang akong silingan. Higala, ang paghimog tinun-an sa mga nasod mahimo pinaagi sa pagminsahe sa imong silingan. Ug kun ang matag membro nga Kristohanon sa Dios o mga Kristohanon dunay mga silingan og ilang himuon ang pagminsahe sa ilang mga silingan, magdungan og konverter ang ilang mga silingan sa tibuok kalibutan, nahimong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug nahimong tinun-an ang mga nasod pinaagi lamang niini ang akong silingan, akong minsahian. Higala ayaw na, dili na ta maglibog. Dili na ta magunahuna og mga complicated pa nga mga pangunahuna. Ang paghimog tinun-an sa tanang mga nasod, mao ang pagtugot sa Dios nga magagahom sa tong kasing pinagi sa balang espiritu ug wad-o nato ang atoang tawhanon nga pagkadalo. Kun duna kitay mapahat bisan unsa nga mga pamaagi ato kanang himuon, mapersonal man, pagampo, finansyal, ato kanang himuon, kay ang buluhaton sa Dios maulang gid kana ang adunay pag-ihap dinha sa adlaw sa paghukom. Kinsa ang akong silingan? Kana nga pangutana matubag niini nga pangutana usab. Kinsay gusto manilingan o kinsay gusto mo silingan? Kana bang pangutana, who is my neighbor? Murag duha ka mga balay anaa nagdikit sa subdivision. Naabot na lang ang mga katuigan, wa gid sila magkaila. Tungod kay ang nagpuyo sa pikas, nagunahuna man nga, bahala ka na dyan. Who is my neighbor? Murag pangutana nga medyo distansya gamay igsoon. Apan kung moingon ikaw, kinsa may gusto mo silingan, kana. Kung atong mahimo ang atong responsibilidad sa atong silingan, wa daytay kay balo. Nga nahimo nato ang responsibilidad sa paghimong tinun-an sa mga nasod. Higala dalaygon kini nga pagtulunan, atong dalaygon ang Dios tungod niini nga mga kamatuoran ug atong ipalista ang atong mga ngalan, iapil nato ang atong kaugalingon
sa bulaton, atong ino na Ginoo, Ginoo niya ako. Sa bisan unsa nga kapasidad nga imong gibilin kanako, kay ikaw man ang nagpanalangin kanako, gamita ako sa paghimog tinunan sa tanan nga mga kanasuran. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Daghang salamat sa inyong mga pag-ampo o pagsuporta. Ang Diyos sa kanunay magpanalangin atong paminawan ang usa ka awit, dugang inspirasyon sa atong pagtuon nining panahon na. Sa dalan nga perlas o bulawan, dalan nga kahayag lamang makitaan, walay kangit-ngit na makaplagan, ug madamlag sa akong kapuy-an. Dito unya walay kagulanan, bisan gamay nga hilak o kasakit. Gugma lamang walay pagdumot, ug madamlag akong masaksihan sa lugar nga si Jesus mukayam. Unya dito akong mag-aawit, samtang si Jesus usab mag-awit. Iya akong pagkadadun dito sa langit na akong pagapuy-an, ug madamlag sa akong kapuy-an. Dito unya walay kagulanan, bisan gamay nga hilak kasakit. Gugma lamang walay pagdumot, ug madamlag. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw sa mga pamaaging imong gihimo sa mong kinabuhi. Dalaygon ikaw nga wala ikaw gipili nga pundok sa mga katawhan, nga mao lamang ang mahimong pribilehiyo nga mga katawhan makapuyo sa gingharian sa langit. Niining panahon na among gidawat ang hagit. Palihog iapil kami amahan sa mga katawhan nga magahimog tinunan sa mga kanasuran. Apan amo kining sugdan sa among silingan. Labaw sa nga tanan, sugdan amo kini sa among panimalay. Mga igagaw, mga uyuan, mga pag-umangkon, niya sila amahan sa among duol. Dili na kinahanglan nga mulupad kami sa lagyo nga mga dapit, kay niya sila dinhi sa among puder. Ug salamat nga ikaw magahimo nilang tinunan, ginamit kami nga imo mga instrumento. Salamat kayo sa kadaugan, pinaagi sa balang Espiritu, sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen.